The power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Dalaygon o himaya sa Dios. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, mapasalamaton kita sa Ginoo na sa kanunay aneno sa kita karong ikadumingguha uban sa atong pagpamalandong o pag-inabitay sa buhing pulong sa Dios. Nini ikakawhaan og duha nga Domingo sa liturhikanhong kalendaryo sa simbahan. Uban sa tumang kasibot atong pagpanumbaya sa tagsa-tagsa nato kagalingon. Nagasangpit ako kanimo tibok adlaw, kaluy ako Ginoo. Ikaw maayo ug kusog mo pasaylo. Puno ka sa gugma alang sa tanan ngan magtawag kanimo. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan, pun-a ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong walay puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa kanunay na usab mga kaigsunan ko diha ni Kristo, atong pagpanumbaya sa matag usa kanato sa usa ka malipayon o maayong buntag kaninyong tanan. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, Apostolic See of the Philippines, uban ni Obispo Stephen Grinke, ang Bishop Overseer dinhi sa Diocese sa Philippines, uban kang Deacon Jaime Barili, ug kiniyong yung ubos nga igsuon nga sa ingon makig-ambit na usab kaninyo, Melvin Clapano, sulod ning atong mga gutlo og programa sa radyo ang Himaya sa Dios. Og sa kinitibuk-an nga matuuhon sa Holy Catholic Church uban sa Missionary Brothers of Perpetual Help, kaninyong tanan mga kaigsunan ko din ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Sa ingon usab nining paglanog nining atong tulmanon sa matag Domingo diha sa kahanginan, nagihatagan og kinabuhi nining atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval Radyo Natin. Sa ingon usab niining nga tanan atong pagpanumbaya sa tagsa-tagsa nato kagalingon uban sa pagpasalamat sa Ginoo nining atong panagtigom dinhi sa natad sa kahanginan uban nining atong programa ang Himaya sa Dios. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Unya miingon si Moises sa katawhan, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo, og tumana kini aron kamo magpabiling buhi og makasulod og makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo. Ang Diyos sa inyong katigulangan ayaw dugangi ni kuhae
ang gisugo ko kaninyo. Tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Tumana ninyo kini, kay mao kini ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Inig kadungog nila niining tanang mga balaod. Muingon sila, sa walay duha-duha ang katawhan niining dakong nasod maalamon o masinabuton. Kay unsa mang nasura nga gamhanan, kansang Dios duol kaayo niini. Ingon kaduol sa Ginoo nga atong Dios nganhi kanato. Sa dihang mosangpit kita kaniya. Ug unsa mang nasura nga gamhanan nga may mga balaod ug mga tulumanon nga matarong ingon ni ining tanang balaod nga gihatag ko kaninyo ni ining adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo, ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha at tubangan sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala ug nagabuhat sa matarong nga nagahuna-huna sa kamatuuran diha sa iyang kasing-kasing ug wala magasulti og daotan sa iyang dila. Ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siya nga wala magdagmal sa iyang isig katao, ni nagpasangil batok sa iyang silingan. Pinaagi kaniya ang sad-an gitamay, samtang nagapasidungog siya kanila nga mahadlukon sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto nga hilabihan sa iyang salapi ug wala modawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat ni ining mga butanga, dili gayud masamo. Ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Ang tanang maayo o hingpit nga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab ni magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuuran. Aron sa tanan niyang binuhat, may sama kita sa unang mga bunga. Busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan ug daotang mga buhat, ug dawata nga mapaubsanon ang pulong nga iyang gitisok diya sa inyong kasing-kasing, kay kini makaluwas kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi
sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinunua tumana kini. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuuhan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ang mga Parisiyo o pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus ug namatikdan nila nga may mga tinun-an ni Hesus nga nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ato pa wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Parisiyo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo god, labi na ang mga Parisiyo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Parisiyo kung dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi ni mukaon sila ug bisan unsa nagikan sa merkado kung dili pa kini nila kahugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan ug mga tumbaga ug mga higdaanan. Busa nangutana kang Hesus ang mga Parisiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katugulangan, kundili nangaon hinuon na hugaw ug kamot. Si Jesus mitubag kanila, wala gayud masayop si Isayas sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakarong ingnon kamo, sumala sa giingon sa Diyos nga gisulat ni Isayas. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo
nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Og midugang sa Jesus sa pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulun-an nga iya sa tao. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang huna-una, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, o pagbinuang. Kining tanan naggikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong pag-aninaw ug pagduki-duki diya sa atong galamhan uban sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, uban sa maayong kaluwasan ug pulong nga nagahatag kanatog kaluwasan diya sa Ebanghelyo, atong makita ug maaninaw nga adunay mga mensahe nga makapaamgo sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Adunay duha ka butang nga atong mapamalandungan sulod sa atong pag-inambitay, mga kaigsuonan ko. Ug kini nga mga pulong mao kining mosunod diya sa atong mga pagpamalandong. Ang una, nga diin sa atong Kristohanong kinabuhi, anaa ang pagbuhat sa kasuguan sa tao, dili sa kasuguan sa Dios. Ang atong mga buhat usahay maong pagtuman sa kasuguan sa tao kaysa kasuguan sa Dios. Ang ikaduhang nga punto, mga kaigsunan ko, nga diin ang kasuguan sa Dios maunta ang tumong sa atong pagsunod. Nga ang kasuguan sa Dios maunta ang puntarya sa atong pagsunod sa Dios sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ug kining mga butanga mao'y maglangkob sa tagsa-tagsa nato kagalamhan diya sa atong pagpatidlong sa mga mensahe sa Dios nining atong pag-inambitay sa ikakawhaan ug duha nga Domingo sulod sa liturhikanhong kalendaryo sa simbahan. Nga diin magatuman kita sa kasuguan sa Dios ug magatuman usab kita unta dili lamang sa kasuguan sa tao. Busa kung atong aninawon, nagalangkob kini diya sa mga papel na atong puy-an sa atong Kristohanon
nga kinabuhi. Nga dayag na lang ato sa punta kining mapuyan. Nga diin malikayan nato ang tumang pagsunod lamang sa mga kasuguan sa Dios, nga usay ang naman sa kasuguan sa tao, nga usay malimta na nato ang kabilinhon sa kasuguan sa Dios. Nga unta ang pagsunod nato sa tawhanong kasuguan usa kini kagiya diha sa pagkabot o pagtuman sa kabubuton sa Dios. Busa sa ingon ni ini ato untang mapadayag diya sa timos ug hingpit nga pagpuyo sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Kay mao kini ang mga butang nga bililhon nga magagiya kanato padulong sa Dios ug mismo padulong sa atong relasyon sa atong isig katao. Kay uban sa atong pagpuyo niini atong mapatunhay ug mapatigbabaw ang kabililhon sa ingon atong maaninaw ang kabililhon sa mensahe sa Dios. Ngunang ang una nga punto nga atong pagatukion nga din ang Kristohanon nato ang kinabuhi usahay sa kanunay magabuhat sa sugo sa tao, dili sa sugo sa Dios. Busa kung atong makita ang mga Parisiyo o pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem, mialirong kang Hesus. Ug kunya na matikdan nila nga may mga tinun-an sa Jesus nga nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ato pa, wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Parisiyo nga buhaton sa mga tao. They are much concerned about following their traditions and what their ancestors had been telling to them to do so. Nalimtan nila ang mensahe usab sa kabililhon sa pagbuhat niini sa ngalan sa Dios. Manang nangreklamo sila sa unsay nakita nila sa mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, kay nakasukuhay sila sa gimbuhatan sa mga tao. Usahay sa atong kinabuhi, mga kaigsunan ko, atong makita nga musunod kita sa unsay mga na-practice ug natuman diya sa atong katilingban. Labi na gayud usay sa moderno nga mga pamaagi, na usay ang atong mga values makalimtan na. Ang atong mga hiyas o bertud, isip mga Diyos nun ug mga tao nga gitawag sa Diyos makalimtan na. Kay musulod na ang garbo, musulod na ang walay pagpakabana, musunod na ang kompetasyon, ug ang tanan-tanan nga diin mao'y maka-impluwensya kanato sa katilingban, nga usahay mao'y makapahilayo kanato. Mao nang diya sulod sa pamilya ug sa atong katilingban ug mismo sa atong kinabuhi. Ato untang maninaw nga diya sa atong pagpuyo uban sa atong pagtuman niini, dili kita magpadala sa bulog sa unsay na andan ug gimbuhatan sa katilingban diya sa mga tao uban sa impluwensya sa bag-o nga panahon karon. Kundi magatuman kita tungod alang sa kaayuhan sa atong kinabuhi ug alang sa atong isikatao. Nga diin kining atong pagbuhat sa mga tulumanon ug gimbuhaton sa atong isikatao ug gitudlo kanato sa tawhanon nga paagi, ato kining madala ngadto sa pagbuhat diya sa kabubuton sa Dios. Ang ikaduha nga punto, mga kaigsuunan ko, nga diin diha sa atong kinabuhi ana ang tawag sa pagbuhat sa kasuguan sa Dios. Mao nang gilakbitan pagsaysay sa atong Ginoo ug siya miingon, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa bakba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakigilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan
nagikan sa sulod sa tao ug mao'y makahugaw kaniya. Muna importante day ang paglantaw sa unsay sulod sa atong kinabuhi kay mao kini pagtuman sa kabubut-on sa Dios ug sa iyang mga kasuguan. Nga diin ang atong Ginoo nagahatag og makasuguan nga angay natong tumanon sa atong kinabuhi. Nga diin gilantaw ang bili diya sulod sa atong kasing-kasing, sulod sa atong galamhan ug sulod sa atong pagkatao aron munta mo gawas ang mga maayong gawi ug buhat na atong ipaambit ngadto sa Dios ug sa atong isikatao. Ug usa kini kapagtuman sa kasuguan sa Dios kung atong malanta ug buhaton sa unsay naa sa kinitabukan sa atong kinabuhi diya sa kahiladman sa atong pagkakita. Busa makaigsunan kung mapadayonon unta kita na magpuyo sa Kristohano ang kinabuhi uban sa pagtuman sa kasuguan sa Dios. Nang kasuguan sa tao mahimong usa ka pagtuman sa kasuguan sa Dios. Ug ang kasuguan sa Dios isip tao kita makabuhat niini sa ngalan sa Dios usa. Aron kita magpuyo sa hingpit nga Kristohano nga kinabuhi nga ang matag usa mahimong tinuod nga sumusunod sa Dios. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, natapos na ang mga gutlo sa atong pag-inambitay. Ug uban niini mapasalamaton kita sa usag-usa. Uban sa istasyon sa radyo nga nagpasiugdan nining pagpadangat nga na sa kahanginan. Ang 103.9 FM Naval radyo natin, daghan kaayong salamat. O kaniyong tanan makaigsunan ko din ni Kristo, daghan kaayong salamat. Sa ngalan ni Bishop Stephen Grinke uban ni Deacon Jaime Barili, o sa tanang matuon sa Holy Catholic Church uban sa Missionary Brothers of Perpetual Help nga nagpasiug daw sa niining maong tulmanon sa kahanginan ang himaya sa Dios. Sa ngalan sa Holy Catholic Church Apostolic Sea of the Philippines, the Diocese of Kansas, USA, kining inyong ubos nga igsuon, Melvin Clapano, magpasalamat kaninyo diha sa tagsa-tagsa ninyo kagayunan sa pagpaminaw nini atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios sa atong programa sa kahanginan, ang himaya sa Dios. Dalaygon o himaya sa Dios, magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dalaygon ug himaya sa Dios. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Good news sa atong mga mag-uuma. Mapalit na sa Margie Grace General Merchandise ang fertilizer nga 1414 Complete Fertilizer, 1620 Fertilizer o Urea Fertilizer. Mga produkto sa Philpost. Abono sa palay, kinahanglan ang mga produkto sa Philpost. 1414 Complete Fertilizer, 1620 Fertilizer o Urea Fertilizer. Mapalit sa Margie Grace General Merchandise na himutang sa Barangay Santissimo Rosario, Naval, Biliran. Prince Hypermart, kasama sa araw-araw mo. Hello, mga kasabay sa buhay! Bagsak presyo ba ang hanap mo? Because this August 30 to September 1, 2024, grab the exciting offers on our 3-day sale promo! Woo!
get up to 50% off on selected general merchandise items tulad ng laundry basket, food keeper, tumblers, mugs, and many more. Plus, may buy one take one offers pa. Tara na mga kasabay sa buhay! Huwag palampasin ang aming bagsak presyong offers exclusive sa ating mga royalty members. Kita-kits sa pinakamalapit na Prince Hypermart. See posters and print ads for more details. At ano man ang kailangan nyo sa Prince Hypermart, abot kayang presyo, lahat ng gusto mo. Prince Hypermart, serbisyong totoo, tara na, punta na tayo. Prince Hypermart, groceries, household needs, payment service, sabay-sabay. Prince Hypermart, sa Prince Hypermart, kasabay mo sa buhay. Ako si Angelica De Parine, usa ka lawyer ug blogger. Living life in the corporate and legal world kay challenging gyud. Maunang ang coffee breaks kay importante gyud para sa mga busy people like me. But as someone who has acid reflux, pilian ko sa kape. That's why I choose the low acid MX3 coffee. Kape nga naay vitamin C and calcium. Giibanan pud nako og healthy diet ug exercise. Maong bilib ko sa MX3 coffee. My daily buddy. Ako si Ariel, na-diagnose nga ni dako ang liver. Painom ko sa akong mama og D3 Bio. After 2 months sa pagtayin, hinahinay o gamay. Epektibo kayo ang D3 Bio. Ako si Aying, galabad yun ang akong ulo kung usaon pagpagamay. Isulayan ako inom ang D3 Bio. 2 weeks pa lang, namatikdan na yun ako ang pagluag sa akong mga kalsones ug paggamay sa akong buyon. Ako si